Good morning guys! Ngayon po papunta po kami sa aming bukid. Kasi anong tawag doon? Ani ng palay. Wala sila ngayon. Kaya papunta kami doon. Okay, tara guys. Let's go! Ansa man? Uy, asa ra mag-atop. Hi guys, where are you going? We're going to see a cloud. See of clouds. The bukid. The bukid. You go to the bukid. Oh. Look at the house, the small house guys. Sa sobrang hangin natanggal yung bubong. Ito po yun ang lakas ng hangin dito ba. Yun ko kung kanino to na ano. Kaya to papunta kami doon. Doon sobrang lakas ng hangin. No. Nauna na yung kasama ko doon. Yung brother ko. Doon. Ito yung palayan namin doon guys. Punta kami doon. Pababalikan ko kayo mamaya guys. Pag doon na kami. I-video ko yung paano mag-ani ng palay. Okay guys, bye. See you later. The mimosa. Why is crying that? Here. There are a lot here. Oh. Here. That one. There are a lot there, Kyle. There are a lot there. Over there. Be careful. It's hard to. It's muddy. Very good, Langga. Muddy paddle. Jump! Why? Ba yan? So hard. There's a cow over there. Oh. Gumo na sila. Diyan manidan sa una diyan na ano gikuha mo diyan balak diyan. Oh, dami. Langka, dali na. You pull this one. You pull the string. You will listen the sound. Go. Pull. Pull harder. No, see? Yeah. Oh, wow. Wow. That for the bird na lang na. The bird fly away. Kana padung na sila itong mga bis guys. Mag-abis. Like this way.
I don't know. I look in the Philippines. I don't know what it is. We call this in Bisaya is hugay. Hugay paras langgam. Hugay paras langgam. The bird will eat the rice. So, for this one, the bird will roast Muni hugay. Hugay sa humay. Para sa langgam. O para sa maja. Maja. Hello guys! Papunta na po kami ngayon sa aming palayan. Tingnan natin kung na nag-abis ba. Tanaw-taw na kuan na. Tara. Log rice oh. Tarawag rice guys. Oh, lawag ka. Sayang kayo. Nahapi sa uwan. Pusok sa bagyo. Sa bagyo na agumay na ano. Nahapi na saya na nahapi. Sayang kaayo. Kusog kaayo ang hangin. Ano? Isa ta. Ala. Isa na po yung guwan ko sige kuyog-kuyog. Plak. Here. Okay guys. Sa halayan. Kani pa nauna og ani kani diha kay wa man ni siya nakadungan og tanom mo ni nauna na hinog diha may una ning gi-harvest ani din diha gani o guys oh sayang tuling na kuan sa uwan ning aging bagyo happy sad Tikta na to niya guys. Ato dito kay maglakaw kay mahog sa pilapil. My God. Tanaw ta sa kuan nga nag-abis. Okay. Bye. Ini sila guys nigi mana day nag-abis dani nga luwang. Ipang sahira day nila sa kuan oh. Yung nakitag-as mo lang diri. Ayan. Kines lang nga pungpong. Tuwa sila dito guys oh. Kunan dito ag-abis. Mudong taad to guys. Mudong ta nila. Tanaw tao pag-abis. So pudong mo try ko kung saan pag-abis. Go. Okay guys. Ani mo ni abis na unya. Ini guys. So dito na part is hilaw pa man to dito na part nila. Abis. Tapos dito. Start na sila. Dong ta dito. Kaya sila guys. Kaya nangahapi. Sa pagkiyo gusto ko na sila. Kaasam na kung humay di ako. Sayon naman mag-abi. Sayon naman pila pag-ahak. Abis. Way tubig dani basing na alimatok. Wa? Aw ana ra dai sa ibabaw. Aw. Langga. Want to try the abyss? Try tag-abyss. Okay guys, mag-try tag-abyss. Try ko ng abyss.
Kamot. Taman agad kasi kamot na ito mami. Alam mo. Yan para sa una. Hot. Mita kay Lila is hot. Ano pa no? Dahil sa yung ram. Sila, darang paspasa sila mag-abi. Anad lang. Na, nangahog na to ah. Asa? Ginaydod kuhan kay basig maabis na nagkamot. Kamot. Kaugmaan ka ni sa kaluwang. Kuhan sa kuhan. Hinahinay practice mo. Basig hinanap ko ng bulhot. Kamaot tag bulhot. Saan yung raman yan? Basta hait lagi mo hang. Kung hait ni siya, dali ra kayo, dali ra mo. Paspas. Pasbal mo lang ako, practice pa. Pata nag-agis taliwa, naway tubig kay mahadto kong alimat ko. Blood sucker. Game over. Dagan ako na abo. Kung makaabis ng isang buwang, hatag ko natin lang. Mubay. Really? Want to help Mama Kyle? Kay sa bulhot na. Gakuan. Idiretso ra nig lunod ug gani sa bulhot. Ah. Wala na palid-palid. Eh. Agsaon na kay kuan kayo no, mag tresiron pa, paliran pa. Hasol kayo sa una karon height ko ana. Sa hibali na anak kunoy kuan, anak kunoy. Oh, harvester. Sao na lag mga manguanay, magkana pong hagawa ng harvester. Aw. Lipat ka na lang. Yan ang hagdaw harvester sa bagoy. Uy. Karen, daghan ka itong nakuha. Kay paliran pa nila. Sao, makuan. Finish na sila langga. Almost finish na sila. Only here, just wait there. Ay, ano ko sila. Naman si Jas isang kuan, isang luwang. Ano sila guys, pas-pas kaayo. Ay, abis. Asa? Dito? Nice. Ito na po yung na-harvest nila na rice. Bukas po ay ano na sila. Bulhot tawag doon. Bulhot ba tawag doon? Sa ano kunin yung rice ba? Tapos na eh. Wait. Mama, no. Here.
for tomorrow. We come back here tomorrow.